sa listahan sa Transparency Donation Board ni Governor Bobby Imano ang PhilInvest Development Corporation kon FDC sa mga kumpanya, organisasyon o institusyon nga nagtunol o hinabang sa pangagamhanang lokal sa Misamis Oriental aron mahiusahan ang pagbatok sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Dunay 200 units sa personal protective equipment kon PPE og 40 units face shield nga nadawat ni Governor Bobby Imano nga gilayong giapod-apod sa tanang ospital og checkpoint sa lalawigan. Gawas ni ini, duna pay usa ka unit sa ventilator nga gihatag courtesy sa FDC. Matud sa FDC, kini ang ilang paagi aron makatabang sa pamunuan ni Governor Bobby Imano og sa Provincial Task Force for COVID-19 nga mahimong luwas ang frontliners batok sa pagtakbo sa nasangpit nga sakit. Kini ang ikaduhang higayon nga nagtunol sa hinabang ang FDC sa atong mga frontliners sa Miss Or. Una na silang nakatunol sa sinakumbugas, kinahon nga dilata, mainom nga tubig, cup noodles ug uban pa. Si Dr. Jerry Kalingasan, ang chairman sa nasangpit nga task force, nagkanayon nga aprobado ni Governor Bobby Imano isip vice chairman nga ibutang isa sa walo sa Misamis Oriental Provincial Hospital kon MOPH ang nasangpit nga ventilator. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.